Mayong gabi sa tanan. Sugod kita sa atong Bible study karon. Bali puli na to kini siya sa Bible study na to kagabi tungod kay adto naman kita funeral service nga nagapanghitabo kagabi. Sa pagsugod magbasa ako diri sa Hebrehanon 4 bersikulo 12 ngadto sa 13 nga nagingon, kay ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga huna-huna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ug sa pananaw sa Dios walay binuhat nga natago, hinunuwa ang tanang butang binuksan ug dayag sa mga mata niya, kang kinsa magahatag raon niya kitag husay. Kay magaadto kita sa pagampo. Amahan na mo nga Diyos, niningatag na sa kagabiyon, magadol kami diya sa imong balaan nga presensya. Akong ato naman kami mga kalapasan, Father God, sa mga daotang huna-huna, nabuhat og nalitok. Salamat sa imong paglimpyo kanako, kanamo, nga diin na mahimo kami nga angayan, nga magatuon sa imong pulong, pakig-fellowship nga na kanimo. O salamat sa teaching ministry of God, the Holy Spirit, nga magalihok sa amo ang taliwala karon. Salamat sa Father God sa paghatag mo ka ng dugang kaalam. Among ginatugyan kining tanan, ginapasalamatan nga malawat, pinaagi lamang sa pangalan ni Kristo Jesus, atong Diyos ug atong manluluwas. Amen. Karon nga kagabihon atong pagatun-an kining arrogance skills. Now, dinhi sa arrogance skills, aduna kini siya pag-interlink diya sa usa ka magtutuo nga diin preoccupied with self, no? Buti pasabot nga taas kayo ang iyang panglantaw sa iyang kaugalingon, nga diin nagkinabuhi siya nga walay labot ang Dios sa iyang pagkinabuhi. Meaning, sa iyang pagtrabaho, iyang kaugalingon nga kusog ang iyang ginasaligan, ang iyang kaugalingon nga kaalam ang iyang gisaligan, ang iyang kaugalingong abilidad, o wala nagasandig diha sa gahom sa Dios, wala nagasandig diha sa pagkinabuhi nga espirituhanon o pagkapuno sa balaang espiritu. So, adunay tulo ka arrogance skills ang gitawag nato di number 1 mo ang gitawag self-justification, number 2 self-deception, ug ang number 3 kining gitawag nato self-absorption. Now, ang usa ka magtutuo sa diri sa gitawag nato self-justification, morning usa ka magtutuo, now hinumduman nato nga wala ta nagahiskot diri og dili magtutuo. Ang atong ginatunan diri, ang atong ginahisgutan diri mga magtutuo, no? The believer in self-justification rationalizes his own flaws and sinful behavior. Kuya ni siya, no? Pag naagani ka niining area sa imong pagkinabuhi, kumbinsido ka nga diin ikaw gitawag na to tama ug ang uban mga mali na sila. So delikado ni siya kining gitawag na to self-justification. Kasi ikumpara man nimo ang imong kaugalingon nini ngadto sa uban. Kung usahay maabot sa imong panghuna-huna
nga mas maayo ka ngadto sa uban, mas butan ka ngadto sa uban, o kaha ang imong comparison sa imong sarili mas taas kayo ngadto sa uban. Usa ka delikado ni siyang gitawag nato kinaiya. Kining gitawag nato self justification. So ang mahitabo mong gud niini, taas ang atong panglantaw sa atong kaugalingon. Ug tungod sa kataas sa atong panglantaw sa atong kaugalingon, dili na ta makahuna-huna nga di ay ang atong kinaiya nahimo nang mapahitason. Nahimo na hinon ang atong kaugalingon nga murag nana siya sa taas nga level sa iyang nakabot. Unya di ay kato di ay usa di ay ka pagpaborot, no? Murag ang iyang tumong ug tinguha dahil sa iyang kinabuhi mao nga musikat siya, no? Usahay ka nang gitawag na to approbation lust, no? Ug dali kay nato kini siyang maditikan tungod kay kini manggong self-justification. Dali kay kini siya makapanghilabot ngadto sa uban, no? Dali kay niya makumpara ang uban ngadto sa iyang kaugalingon, o para kaniya mas taas, no? Mas taas na ang iyang level sa iyang kahimtang, o ibutan na to sa espirituhanong bahin, ug ang paglantaw na niya sa uban nga gamay na kay sila o mubo na kay sila, no? Morning unang agisgutan diri sa self-justification. So ang iyang panghuna-huna nga mas lamang siya, mas labaw siya, mas taas siya, mas maalam siya ngadto sa uban. Morning sa self-justification nya ang iyang panghuna-huna nga tungod kay nanasin niya nga level, ang iyang pangisip gyud nga ang uban para siya murag gamay na lang kaayo, no? Murag sa iyang pagtanaw sa uban, gamay ra kaalam o daghan pagkakulangan, o para sa iyang kaugalingon siya gyud ang mas maayo. Now kini siya nga thinking, such thinking combine kini siya sa kining gitawag na tog self-deception. Meaning, kung nasiya sa self-justification, sama ra pod nga iyang gibakakan ang iyang kaugalingon. No? Self-deception, in order to justify himself, he must lie to himself. So, kinahanglan bakakan yun niya iyang kaugalingon. No? In fact, kining gihisgutan din ni sa Galatians 6:3, kung atong pagbasahon kini siya, no? Itong hatagan o pagtagad, atong basahon kini ang Galatians 6 versikulo 3, nga kaingon din kay kun adunay magpakaingon samtang siya walay unsa man, siya nagalimbong sa iyang kaugalingon. Nagisgot ni siya mahitungod sa pagkamapahitason. Ang matag usa pasulaya sa iyang kaugalingong binuhatan, ug unya ang iyang igapasigarbo mao na lamang ang iyang kaugalingon, ug dili na ang iyang silingan. So ang iyang gisgutan din murag kini nga klaseng tao, murag ang iyang ginaisip nga taas kay siya, no? Self-centered, self-righteous. So ang mahitabo nini, siya ang sentro sa iyang pangunauna. Kay ang matag usa ka tawo kinahanglan magapasan sa iyang kaugalingong luwan. Sila nga gikatudluan sa kamatuoran kinahanglan mo paambit sa tanang mga maayong butang ngadto sa ilang magtutudlo. Now,
Sa pagabot sa verse 7, ayaw ka mo palimbong. Ang Diyos dili mabiay-biay, kay bisan unsay igapugas sa tao, mausab ka na ang iyang pag-anihon. Now, just remember that, no? Ang tao, kung mapahitason siya sa iyang kinaiya, nag-isip siya nga murag siya na gyud ang labaw sa tanan, nag-isip siya nga mas maalam siya sa tanan, mas maayo siya sa tanan. Now, mubunga ba yan na siya, no? Kaya kung unsa man ang iyang gitanom, mausab ka na ang iyang pag-anihon. Now, dili sa kalibutan, adunay usa ka sugilanon nga nagaingon, siguro pamilyar ang tanan niya ang gitawag nga desiderata, no? O I do not know kung familiar ka mo niya nga panultihon, no? O usa ka nindot nga pagtulunan ka nga gisgutan diha sa desiderata. Kanang usahay maghunahuna bitaw kita nga mas taas ta sa uban. O hinumduman na to nga naghisgot din na mahitungod sa desiderata nga even the dull dito have their story. Bot ipasabot nga dili kita dapat mutamay, di bisan kinsa, bisan ka na to, no? Ibutan na to nata sa taas nga level nga kahimtang, siguro educated kita, siguro nakahuman kita og usa ka kurso o duha ka kurso ni ana nya ang paglantaw na nato sa uban nga murag wala kayo'y edukasyon, murag gamay na kayo ang atong panglantaw kanila. Kana siya kuana bantayanan kana siya, gitawag kana siya og arrogance, no? In fact, dili man gyud kita dapat nga maghuna-huna og sama ni ana kay wala man kita gitudloan nga maghuna-huna kita nga labaw kita sa uban. Ang atong pagtulunan nga atong nasabtan nga magpaubos kita. Bisan pa gani kung taas kita o kinaadman, dapat magpaubos pa gani kita sa uban kay mao mo ginay ginatudlo nganhi kanato. Pero kung maabot kita nining gitawag arrogance skills, delikado kini siya kay ikumpara naman nato ang atong kaugalingon ngadto sa uban. Once nga magkumpara kita sa atong kaugalingon ngadto sa uban, nahimo na kita niya na nga legalista or self-righteous, no? Nya baya mutanaw na kita sa atong kaugalingon nga mas taas na taniana kaysa uban. Usa ka bantayanan kining gitawag nato self-justification. Kay kung nakita nining self-justification, ang ato yung panghuna-huna nga tama ta, nya mali ang uban, no? So mao kana nga kung atong pagbantayan kana siya kay arrogance man kana siya, mamunga ginang atong arrogance, no? Sumala pa sa Galatia 6:7, ayaw ka mo palimbong. No, nganong naghiskot man siya dinhi nga ayaw ka mo palimbong tungod kay naigitudlo niya dinhi gikan sa bersikulo 1 nga to sa bersikulo 6 nga kung anaa kita sa kinabuhi sa pagka-arrogante, nan mamunga ba yan ang atong pagka-arrogante. So, mingon sa diri ayaw ka mo palimbong, ang Dios dili mabiay-biay, kay bisan unsay igapugas sa tao, mausab ka na ang iyang pag-anihon. So, dili na to pwede nga ikumpara ang atong kaugalingon ngadto sa uban kay nagyoy tao nga mas labaw sa tuwa. So, kung maghunahuna ta nga mas taas ta sa uban, makasugat rig hapon tag tao nga mas taas sa tuwa. So, parang ma-avoid na to kining gitawag na to og pagka-legalista, kinahanglan atong tan-awon ang atoang kaugalingon, no? Kay kini biyang arrogance kay kuan ba yan siya, cosmic one ba kini siya.
mao kini siya ang pagkinabuhi nato diha sa gitawag nato cosmic one or cosmic system number 1. Nga din ang usa ka magtotoo nagperform siya sa iyang kinaiya, sa iyang kinabuhi nga diin mapahitason. Now, ang delikado niini kung moadto kini sa number 2, no? Kay kining self-justification man God. Murabag ka ng ang iyang kabanan niini mo kining gitawag na tog self-deception. Pasanagan ni kay arrogance, gilinglan nimo imong kaugalingon. Nagsabay gina sila, no? Gilinglan na to ang atong kaugalingon tungod kay nagbuhat kunuhay kita sa usa ka butang, ibutang to mga bulhaton sa Ginoo, nagpartisipar kunuhay kita sa mga bulhaton sa Ginoo. Pero ang nahitabo niya na kay naaman kitay arrogance atong kinabuhi, gibakakan nato ang atong kaugalingon. Dili tinuod ang atong kinabuhi. Busa ang ang kining gitawag nato self-justification, mauban gyud ni siya, mag-uban gyud ni sila sa self-deception. So morning ang mahitabo niini, i-justify niya iyang kaugalingon o ang iyang panguna-una nga siya ang tama ug ang uban mali. Pero di ay sa mata sa Dios kay makita mo gud ang ato ang panghuna-una ug atong mga motibo. Now sa mata sa Dios, siya usa na kabutang nga diin na out of fellowship kay kuan man mahimo man kanini nga gitawag nato og usa ka tawo nga nagatan-aw sa tao. Now, in a state of denial, he often projects his own flaws onto other people or ascribes to himself exaggerated qualities of greatness. So, inani gid ang mga panghitabo, no? Naka sa gitawag na itong state of denial. Unya, ingunani ang mga panghitabo nimo, no? Murag mapataas nimo ang imong kaugalingon, no? Nya, ang imong panglantaw sa uban, mura na pud sila og kanang gamay na lang kay sa imuha. Murag di na nimo sila makita, no? Og kini siya mulid na pud ni siya ngadto sa gitawag nato self-absorption, no? Kining self-absorption mo na ning total preoccupation with self. Ang mahitabo niya na murabag ka ng occupied na kaita sa paghuna-huna sa atong kaugalingon. Nga mo resulta po ni siya resulting in hypersensitivity. So, lisod ni siya, no? Kung mabot na kita niini nga ang sa self-absorption, ang mahitabo sa tuwa, kuha na, grabe na kita ka sensitive sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Mga gagmay nga mga circumstances, mga gagmay nga mga panghitabo, overreactive na kita, no? Dali na kitang mo react, no? Dali na kitang masuko, dali na kitang mag-self-pity, dali na kitang magkabalaka. So, kasi sobra na ang atong pagtanaw sa atong kaugalingon, no? Now, kung yun na ang atong kahimtang, kasi kini out of fellowship naman kita niini, no? Dili naman kita spiritual niini nga kahimtang. Extreme self-centeredness naman ni siya, no? Nasubraan na ang atong tanaw sa atong kaugalingon. In fact, samara nga ginasimba na nato ang atong kaugalingon dinhi, no? Gipataas na nato ang atong kaugalingon. It's a lack of consideration for others, no? So kung magtanaw na kita sa atong kaugalingon nga mo na gani ang pinaka-importante kaayo, nan ang mahitabo pud niini makulangan na kita sa paguna-uhuna ngadto sa uban. Murag di na ta makakita sa ubang mga tao, no? Murag dili na ta considerate, no? Dili na ta magtanaw sa uban. Bisag unsa may atong
isulti unsa atong pagabuhaton, wala na ta magbantay nga di ay makapasakit na tangat sa uban. So, morning dagan din no? So, sa self-absorption calls for additional self-justification and the pattern of the arrogance skills. So, yunanigid ang dagan. So, begins in increasing vicious cycle. Ang problema niini kay mahimo man ni siya nga magbalik-balik sa atong kinabuhi. Kung dili na to kini siya makorek. Ang kabubuton man gid unta sa Dios ato nga magkinabuhi ta nga espirituhanon. Pero kung anaa kini kanato ang kining gitawag arrogance, automatic yun out of fellowship ta. Automatic yun nga we are not under the control of the Holy Spirit or we are not filled with the Holy Spirit. Mao na ning dagan sa atong kinabuhi. In fact, kung atong hatagan kini siya og taas gid nga pagtagad, kining gitawag na to self-absorption, mao kining ginatawag na to nga additional sa gitawag na to self-justification. So mao kini siya ang pattern, no? Pattern of the arrogance scales begins an increasingly vicious cycle. So, magbalik-balik na ni siya. Magbalik-balik na ni sa itong kinabuhi. Hantod nga dili na ito makatunan ang tinuod nga humility, no? Ang pagpaubos diha sa kabubuton sa Dios. Kaya kini man God, arrogance scales na out of fellowship ng gutan ini. So, the believer who cycles through the arrogance scales becomes entrenched in carnality. Na siya sa carnality or meaning out of fellowship na siya. Dili naman nato gustong dinhata magpuyo, no? Kay kalisod ba ang kinabuhi nga nasa carnality. Ang ato medyo handom nga nata sa spirituality. Nga magkinabuhi kita nga in fellowship with God. Maong ginaya itong purpose, no? Pero kung di ta magbantay, bisan pag taas ng atong nahibuluan sa pulong sa Diyos, wala na itong mabantay nga nanadita sa arrogance skills, no? So, sense of jealousy can grow to hatred. Mao pa ning mahitabo nini. Kay gikan sa cosmic 1, mahimo pa hinuoning moadto sa cosmic 2, no? Gikan sa arrogance ngadto sa hatred, and then anger to vindictiveness, and then legalism to judgmental. Say mo, abot ko na sa ito, no? Na magiging judgmental ta. So, malice to violence and abuse, no? So, atong nakita usab kini siya sa Episo 4, 31-32, no? O gilabi na sa 1 Timothy 6, 3-6 nga atong gibasa usab kay kanina. Now, adunay bantayan nato dinhi kay adunay upat ka resulta biya kini siya, no? Kining the believer in self-justification rationalizes his own flaws and sinful behavior, convinced he is right and others are wrong. It will result to na upat ka buok nga katugpahan ini. Kini may usa ka delikado kung anak kini kaniya kay magkinabuhi man ni siya nga legalista. Mo ni number 1, no? Mo resulta gyud siya sa iyang pagka legalista. Legalism, no? Now, diri sa legalism, yes, pwede gyapon nato ma-appeal din ang kanang pagkumpara niya sa iyang sarili ngadto sa uban. Usually, ang makita niya nini ang iyang kaugalingon nga mas maayo ngadto sa uban, unya alang kaniya ang iyang paglantaw sa uban ubos ra kaayo. So, mahimo gyud siyang legalista, no? Magsina sa panglantaw niya, ikumpara niya sa iyang kaugalingon. So, ang iyang tanaw siyang kaugalingon mas taas nga sa uban. Mo nang number 1 nga iyang padulngan. And then ang number 2,
kining gitawag na to magiging self-righteous siya, no? Murabag ka na itong pareha bitaw sa usa ka tao nga nag-ampo nga mingon siya nga amahan nga Dios, nagkapasalamat ako nga dili ako sama niini nga tao. So gitudlo niya tong tax collector. But nga pasabot nga dili ko pareha nining tax collector nga tikasan, no? Kawatan. Isulti niya nga nag-aampo siya kada adlaw. Isulti niya nga nagkinabuhi siya nga maayo. Now, nahimo nga gikumpara niya ang iyang kaugalingon nga to sa uban. Under sa doctrine sa priesthood, wala gid kitay katungod nga mo gitawag na tog mo kumpara sa atong kaugalingon nga to sa uban. Bisan man tingali kung kita mas taas nagnahibaluan o kita daghan mga doktrina o kita ning tubo na ba sa espirituhan ng pagkahamtong, wala kitay katungod nga atong ikumpara ang atong kaugalingon nga to sa uban. Sa doktrina sa gitawag na tog priesthood, ikaw kinahanglan ayuso nimo ang imong kaugalingon, ang imong kaugalingong pagpakig-fellowship kauban sa Dios. Og ayaw itandi ang imong kaugalingon nga to sa uban kay sila pod napod sila ilahang kaugalingon nga privacy nga ayuso nila ang ilahang kaugalingong pagpakig-fellowship nga to sa Dios. Ayaw gyud og sulay nga imong itandi ang imong kaugalingon nga to sa uban. Wala kita ginatudloan ni ana, no? Ang ginatudlo sa tuwa nga i-develop na to ang ato ang gitawag na to pagpakig fellowship kauban sa Dios. Kaya na din ang spirituality. Sa dihang spiritual ka, yes, automatic magina when you are in fellowship with God, that means you are filled with the Holy Spirit. Kaya dili man mahitabo nga dili ka filled with the Holy Spirit, no? Kung nakaisala. Kung nakaisala, di ka filled with the Holy Spirit. So kung filled ka sa Holy Spirit, nagpasabot limpyo ka sa tubangan sa Dios, nakay pagpakig-fellowship ka uban sa Dios. Ana man gina, mamuna itong doktrina. Now dire, kung magkumpara ta sa atong kaugalingon nga to sa uban, now nagpasabot ka na siya nga niabot kita nining kahimtang nga murag self-righteous ta. Kaya nga nung ikumpara man nato ang atong kaugalingon nga to sa uban, dili man dapat magkumpara ta, no? Dili man dapat atong pataas ang atong kaugalingon nga to sa uban. O dili pud pwede nga ang uban mas taas nga ni kanato, kundi ang matag usa kanato based sa doctrine of privacy, ayuso nato ang atong spiritual life. Ayuso nato ang ato ang pagpakig-fellowship ngadto sa Dios. Kay mo na kabubuton sa Dios nga mahitabo sa atong kinabuhi. So, iyahay man panini, no? Di man ko pwede nga managot sa imuha tungkol sa imong failure. Dili man, ikaw ang managot sa imong failure, ug ako managot po ko sa akong failure. Now, dinhi ginatudloan kita dinhi nga wala gyud tay hilabtanay sa isa ug usa. Wa gyud tay katungod ni ana, no? Now, diri sa ikatulo, kining gitawag na to judgmental and critical attitude. Kuyaw kini siya, no? Kung basahon na to ang Matthew City, atong sugdan usab kini siya sa 1 ngadto sa 5 kay mo gini ang ginatudlo po ni Jesus Christ kanhi kanato. So akong pagbasahon kini no Matthew City 1 ngadto sa 5 nag-ingon. Ayaw kamo pagpanghukom sa uban aron dili kamo paghukman. Verse 2, kay ang hukom nga inyong ipakanaog mausab ang igahukom kaninyo.
ug ang takos nga inyong ipanghatag mausab ang takos nga inyong pagadawaton. Now, kung maabot kita niini nga kahimtang nga nakita sa judgmental attitude or critical, no? Mura baga ang atong pagkinabuhi ba kuan siya kanang apektado siya ngadto sa kinabuhi sa uban. Kung unsa ang kinabuhi sa uban, murag affected kita, no? Now, just remember nga ang ihang pagkinabuhi, ang pagkinabuhi sa usa ka magtotoo, siya ang manubag niya sa tubangan sa Dios. Dili man ko pwede manubag ninyo, dili pud mo pwede manubag sa ako ang kinabuhi, no? Kitang tanan adunay tulubagon sa tubangan sa Dios. Kitang tanan motubang unya sa hukmanan sa Dios. Ug ang Dios ra gyud ang adunay katungod niini. In fact, sa bersikulo 2 nagaingon dinhi, kay ang hukom nga inyong ipakanaog mausab ang igahukom kaninyo. So, ang danger dinhi kung kita buhat kita sa paghukom ngadto sa uban, ay buta na to, gipaw, pakaubos ba na to sila, o para sa tuwa, gina-lockdown na to sila, para sa tuwa, murag nisabay na din na ang kanang pagtamay, nga to kanila, nan, siguro kung bisag naalang na sa imong huna-huna, maulang na ang nasa imong huna-huna, sa mata sa Diyos nabasa na niya. Nasabtan na niya ang imong panghuna-huna. Ug, mao kining gingon sa bersikulo 2, kay ang hukom nga inyong ipakanaog, mausab ang igahukom kaninyo. Ug ang takos nga inyong ipanghatag, mausab ang takos nga inyong pagadawaton. So, kung ang atong kinaiya na dinha, nata sa arrogance skills, mahagmong ta diri sa gitawag na itong pagka-judgmental na. Kay kining judgmental attitude man god, arrogance man god ni siya, no? Now, manubag ta nini. Now, sa bersikulo 3, nagaingon din nganong tan-awon mo man ang puling nga naa sa mata sa imong igsuon, ug wala hinuon nimo tagda ang truso nga naa sa kaugalingon mong mata. Now, naghisgot kini siya may tungod sa mutanaw ta sa sala sa uban, no? Nindot kini siya nga sambingay ang gisgutan dinhi. Kay dali kay kita makakita sa mali ug sa sala sa uban. Siguro dali ninyo kanang masabtan, no? Dali kay nato makita ang mali ug ang sala sa uban. Apan dili kita makakita, dili nato masilip ang atong mga sala ug ang atong mga mali. Munay lisod kayo, no? Kay ang mahitabo nini, mayo kayo kita musulti, mutambag or mukorreksyon ba ngadto sa uban, unya ang atong kaugalingon di na nato makita nga angayan pud kitang tambagan, angayan pud kitang koreksyonan, na pud kitay mga kakulangan, no? So mao kana nga dinhi sa bersikulo 3 nagaingon dinhi nganong tan-awon mo man ang puling nga naa sa mata sa imong igsuon, ug wala hinuon nimo tagda ang truso nga naa sa kaugalingon mong mata. Kitang tanan naman tay flaws, no? Naman tay old signature. Ug tungod kay natay old signature, ang atong old signature nagalihok na siya kanunay, no? Nagalihok na siya kanunay. So, kanunay na siya nga influence na to nga magkinabuhi kita pinagi sa gahom sa unod in the energy of the flesh, no? So, gusto niya nga musunod kita dinha nga area, no? So, walay usa sa tuwa nga walay old signature, mamagtotoo ka man o madili magtotoo na kay old signature. Mamagtotoo ka man, wala nagpasabot nga ang old signature na to nawala sa takna nga kita na himong magtotoo.
nagpabilin nga naa ka na nganhi ka nato, aslong o hangtod nga buhi pa kita. Mao ka na nga nagud kita yung mga flaws, no? Na yung mga panahon sa atong kinabuhi nga naga-perform kita, pinasikad sa influence sa atong old sin nature. Now, nahibalo kita niya na nga adunay sistema niya na nga makabalik kita sa Dios. Mao ka ng 1 John 1:9, kay once nga maga 1 John 1:9 kita, mabak to fellowship dayon kita niya na. Kaya ang pagpakig-fellowship mong nato sa Dios, dili gina siya permanente. Bisan mag-mature ta, posible paghihapon nga ma-out of fellowship ta, no? Kaya balo kita ni Job, no? Nindot na magitong kinabuhi ni Job. Sa chapter 1 sa libro ni Job, atong nakita dito, nagmulaugon siya sa pirmirong evidence testing niya. So, entero chapter 1, walay problema si Job, nagmulaugon siya. Pagabot sa chapter 2, nagmadaogon gyapon si Job sa iyahang ikaduhang evidence testing. Kaya ang first evidence testing, nawala to tanan niyang kabtangan. Nawala ang napulo niya ka mga anak. Ay kaduha niyang evidence testing, gihatagan siya balatian. Mga nuka-nuka. Wala to mapili si Job dito. Pero dito siya napili sa ikatulo. Unsa man itong ikatulo nga evidence testing ni Job? Pag mubasa ka gikan sa chapter 3 ngadto sa chapter 38, mao na tong panahon na nga adunay tulo ka higala si Job, ug ang iyang tulo ka mga higala naghatag og critics ngadto sa iya. Now, kato nga critics dili madawat ni Job. Kay dili man gud tinuod sa iyang kinabuhi. Nausay ka na maghatag tag critics nung abi na tog tinuod, pero dili day tinuod sa usa ka tawo. So, ang ilang critics mao nga naingon ana ka Job tungod kay aduna kay gitaguan nga sala. So, murag ang ilahang nakita mo ilahang tuburan sa ilahang conclusion nga may sala ka, mo nang gidisiplina ka sa Dios. Unya si Job, nasa iyang isip nga wa gyud siya nakabuhat og sala. Busa tungod niya na si Job gina-justify niya iyang kaugalingon. Sa pag-justify niya siyang kaugalingon, niabot na sa chapter 4, chapter 5, chapter 6, hantod niabot dito sa chapter 38. Grabe ang ilahang pagdebate ni Bildad, ni Elipas, no? Tungod kay si Job, ginapamatuod yun niya, nga wa siya sala. Ayaw ko ninyo hukmi nga nakasala ko. Ayaw ko ninyo hukmi nga ingunani ko kay nakasala ko. Kay sa huna-huna ni Job, wala gid siya makasala. Pero tanawag kung sinitabo sa kinabuhi ni Job. Tungod sa critics o sa gitawag na to tulon niya ka mga higala nga di nagahatag og mali nga gitawag na to judgment ngadto kaniya. Si Job dugay nga nakalabang sa iyang evidence testing number 3. Meaning ang people testing bantayanan kaayo, no? Especially kung close kayo na to o higala kayo na to. Bantayanan kayo ang people testing. Sa first evidence testing ni Job, nagmadaogon man siya. Dali ramon gud nato makita, no, nga mawala ang ato ang mga kabtangan, mangitang okay ra na. Makita ra na nako sa unahan, o okay ra na, biyaan ra na nako, no. So nagmadaogon si Job, wala niya napulo ka anak. Doktrinado man siya, naibalo man siya nga mga magtotoo iyang anak. Makita ra nako to sila sa unahan. Meaning, pag abot sa panahon, sa insaktong panahon, makita ra nako akong mga anak. Sa dinghatagaan sa balatian, para siya, okay ra ni. Di ra ni ka kumpara sa dihang dito na siya si Maya sa Diyos.
Pero sa ikatulong testing ni Job, kuan yun, hapla gid si Job. Nakarecover si Job dito na sa verse 37-38. Nakarecognize na siya nga nganong di ko mobalik sa Dios, no? Nganong dili na ko ni itugyan sa Dios. Nganong makigdebate man gyud ko ining tulo na to nako ka mga higala nga bisag hukman ko nila ngayon ani ko gidisiplina ko sa Dios. Nganong dili ka kung itugyan ni siya sa Dios. No, dili para kay Joseph nga bisan tinuod ang iyang mga igsoon ni Joseph nagpunaahon na o dili maayo nga to kay Joseph. Pero kang Joseph, wala, gitugyan niya ang tanan sa Ginoo. Busa, nakalabang si Joseph, bisan man sa people testing sa iyang mga igsoon. Kaya gigamit ba ito nga people testing ang iyang mga igsoon sa kinabuhi ni Joseph. Pero si Job, gigamitan sa people testing, yes, primero sa iyang asawa. Kalabang siya sa iyang asawa. People testing sa iyang asawa. Kay, katong people testing sa iyang asawa, nga mingog, mga lagad pa ba ka sa imong Diyos? Tungluhan imong Diyos o magpakamatay ka. Ang nakita ni Job dito, nga di yun pwede nga iyang biyaan ang iyang Diyos. Tungod kay once nga nakaabot ka sa personal love for God, kung ikaw nagyo kay paghigugma na sa Diyos, mudikit ka na gyud sa iya bisan pag unsay mitabo sa imong kinabuhi. So, wala kay maapektuhi si Job sa pagsulti sa iyang asawa nga tungluhang imong Diyos o magpakamatay ka. So, wala madala si Job dito. Pero dito siyang tulo ka higala. Kining pasanginlan bitaw ta nga nakasala ta. Nga wata nagbuhat og sala. Perting ni sura na siya, no? Mo tong kahimtanga nga mo justify gid ang tao. Now, kita usay mo justify po ta. Especially kung nakita na to nga wala tayo sala, niya pasangin lang ta, mo justify ta. Atong ipamatuod nga wa mo koy sala, mabito nang parehas na hitabo sa tuang nasod karon, ipamatuod man gina nila kanang mga giakyos, especially sa flood control. Gusto gina nila ipamatuod nga wa gyud sila sala. Pero ang pikas po, ang prosecutor po din ha, ipamatuod po na nila nga naagid sila'y sala. Sila nga mga akusado, naagyoy sala. So, kuha na sila, kanang gitawag na to, iyahay na sila, dipinsa silang kaugalingon. Mo justify man lagi ang tao. Sa ako nang gingon, ang matag usa ka na to, mo justify kita. No? Now, diri sa Matthew 7, nagpadayon diri, matupad din nganong tanawon mo man ang puling nga anaa sa mata sa imong igsuon ug wala inoon nimo tagda ang truso nga anaa sa kaugalingon mong mata. Now, unsa may pagtulon-an ini nga dapat natong masabtan? Unsa may dapat natong ibutang nato sa ato ang kaugalingon nga espirituhanong pagkinabuhi? Dapat masabtan nato nga magkinabuhi ta as unto the Lord. Ang tao nga nasa palibot nato, no? Ang tao nga nasa palibot nato, sila manubag po na sila sa Ginoo. Natay panultihon nga live and let live, no? Dapat magkinabuhi ko nga as unto the Lord, dapat magkinabuhi ko ka as unto the Lord. Now, dili kita dapat magtanaw sa matag kinabuhi sa matag usa ka tawo. Kay sa takna nga magtanaw ganitas kinabuhi sa usa ka tawo, mahimo gitang subjective. Kung hinahinay kita kabagsak dinha, mahimo tang failure sa atong Christian way of life. Kay dili man gud dapat, no? Kung ang usa nako ka panalitan, usa nako ka igsoon sa Ginoo, nakasala siya, dili ko dapat mapiktuhan sa iyang sala. Yes, kinahanglan ko mag-pray sa iya.
dili ko dapat pud manghilabot sa iya. Kay si Jesus Christ katubitan ko sa kababae nga gi-condemn na sa mga tao nga ilang gustong kuan na gyud katong tawhana katong bayhana kay may sala nga adulteryo ang ilang hunahuna nga kuan gyud dapat pagahukman to. Pero giingnan sila ni Jesus Christ, kinsa man kaninyo'y walay sala, may una nga mubato ni ining babayhana. Now, paglingi pa ni Jesus ni ana, nangwala ang mga tao. Tanaw niya, walay ning bato sa babae, kunya nangawala po sila. Buti pa sabot nga, ang gisulti ni Jesus Christ nga to kanila, dako kayo og impact sa ilang kinabuhi nga dili day ko ang ngayan nga mubaton ini bayhana. Kay ako makasasala pud ko. So paglingi pa ni Jesus Christ, wala na sila. Ang nabilin ang babae na lang. O ang gisulti niya sa babae, kay ang babae naman lang, pagpangutan nila, asa naman sila, wala naman. Mingon po siya sa babae nga, lakaw, o ayaw na pagpakasala. Naubot na yung pasabot nga, ang imong kinabuhi, wala na akong gihukman. Si Jesus Christ mismo, wala siya nagahukom sa usa ka babae. Nga, klaro gyud nasakpan to siya nga, nag-adulteryo, pero bisan man siya ang pagka-adulteryo, nagihapon ang pagbati, bot pasabot, nagihapon ang kinabuhi nga dili nagahukom ngadto sa usa ka tawo nga bisan magtinuod na nga sad-an siya. So dili ngunana no? Dili ngunana ang kahimtang sa usa ka magtutuo. Wa gyud tay tinanaway ni bisan kinsa kay ko once ka mutan-aw ta ni bisan kinsa mahagmong gyud ta. Ug mao kining gihisgutan dinhi sa Matthew 7:3. Nganong tan-awon mo man ang puling nga naa sa mata sa imong igsoon ug wala hinuon nimo tagda ang truso nga naa sa kaugalingon mong mata. So dili ta pwede mag tinanaway sa uban. Or else dili ka maka-focus sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Dili ka maka-focus sa imong spiritual life. Dili ka maka-focus sa imong pagkinabuhi nga espirituanon. Pagpakig-fellowship nga to sa Dios. Once nga magsigi kag tanaw-tanaw nga to sa uban. And then dili sa bersikulo 4, ug unsaon man nimo pagpakaingon sa imong igsoon. Ambi, kuhiton ko kanang puling gikan sa imong mata. Nga anaa may truso diha sa kaugalingon mong mata. Pwede ba? Nga, moingon ka nga, Bi, akong kuhaon ng truso nga nasa imong mata. Puling nga nasa imong mata. Nga di ay, ang imong mata di ay, napuno po daig truso. Napuno po daig ka ng mga puling. Buti pa sabot, wala gitay katungod nga atong hilabtan ng usa ka tawo sa iyang mali tungod kay iyahay man tanini manubag man tas tubangan sa Dios o malabot mong adlaw. Sabi masit judgment kitang tanan manubag tanini. So dili ta dapat magbantay ni bisan kinsa. Ako bitaw kanang akong mga flocks, akong mga karnero, di gin ako hilabtan sila o kunsa sila. Sila na sila'y katungod ni ana nga manubag so malabot ng mga panahon. Doon ay mga panahon nga pwede mag-istoryahanay nga murag sagol kuan gamay, sagol may pahiwatig gamay sa mga pagkinabuhi nga nakita nato nga dapat iwasan ka na siya. Pero dili gid ingon nga atong murag hukman sila, atong gustong gipakababa sila, dili ka na may ato ang wala na ta sa grasya ni ana.
Kaya ang pagkinabuhi manggod sa grace orientation, nagkinabuhi ikaw nga nagsunod sa kabubuton sa Diyos. Nga diin, bisan man sa mga tao nga makasasala nga imuhang nakita, dapat ang imuhang kaluoy napangadto kanila. Dapat ang imuhang insaktong pagtagad napangadto kanila. Dili gyud ta dapat mo lapas niya nga boundary. Once nga mo lapas ta niya nga boundary, igo ta ditso, no? Kita mismo ang maigo dayon ana. And then diri sa verse 5, maot, kining maot, mao na yung gitawag na tog hipokrito, no? Ubang nga translation din yung mga hypocrites. Maot, kuhaa una ang truso gikan sa kaugalingon mong mata, ug unya makakita ka na pag-ayo sa pagkuhit sa puling gikan sa mata sa imong mga igsoon. So, buot na yung pasabot nga, ayos sa imong kinabuhi. Magkinabuhi sa kang espirituanon. Magkinabuhi. I-correct sa nimo imong spiritual life. Once nga makorek nimo ang imong spiritual life, nindot niya na. Di na pud ka mangurek nga to sa uban. Once nga nakorek na nimo imong kaugalingon, insakto na nimo ang imong spiritual life, especially kung mag-grace-oriented ka. Pag grace-oriented na gani ang usa ka magtotoo, dili na gina siya manghilabot, dili na siya maghukom, dili na siya mutan-aw, ni bisan kinsa ug unsa man ang ilang kahimtang. Kung kinahanglan man silang tabangan, yes, mutabang na siya. Kay grace-oriented man na siya. Pero kung moingog panghilabot, dili na siya manghilabot. Now, morning ikatulong nga dangatan sa gitawag nga ang usa ka magtotoo nga sadyang muadto gani siya, the believer in self-justification rationalizes his own flaws and sinful behavior, convinced he is right and others are wrong. So, once nga naa na ang usa ka magtotoo dinhi, it results to legalism. Then number 2, self-righteous. Number 3, judgmental and critical attitude. O mo na itong ibasa sa Matthew 7:1-5. And then mahimo siyang conceited. Mo ni katapusan, ikapat. Now, mahimo siyang mapahitason siyang kaugalingon. Now, dili sa Filipos 2, mo kini ang atong katapusan nga bersikulo, gamay naman na po itong oras. So, kining Filipos 2, versikulo 3, dili na ito pagkatapuson kini siya. Dali. Filipos Kapitulo 2, versikulo 3, nagayon dinhi, hingpitan ninyo ang akong kalipay, pinagi sa inyong paggawi, nga magkasinabtanay, nga managbaton sa samang pagbati, sa paghigugma, sa samang panghuna-huna, ug katuyuan. Ayaw na kamo pagbuhat, ug bisan unsa sa tuyo, sa pagbahin-bahin, o sa kawang, pagpagarbo sa kaugalingon. Hinunua, uban sa pagpaubos, isipa ang uban, ingon nga labi pang maayo kaysa inyong kaugalingon. So, pagkanindot nini nga mga bersikulong atong ginabasa din kining mas di ay kung mabot sa imong hunahuna nga naiuban nga murag mas ubos pa sa imuha, mas maayo din hunaw-hunaon nimo nga mas ubos ka kay kanila. Buti pasabot nga dili nimo isipon sila nga kanang kuan ba? Kanang murag gina-lockdown nimo sila ba, no? Kundili do not be conceited, no? Dili ka dapat maghuna-huna nga mas taas ka kaysa uban. Kundili maghuna-huna hinon kita nga kita mas ubos nga to sa uban. Mao kanay kabubuton sa Dios nga magapanghitabo ka nganhi kanato.
Nga din, ang atong pagkinabuhi, nagyod sa tinuod nga pagsunod sa gitawag natog prinsipyo, no? Sa pulong sa Dios. Kasi ang kuan manggod ang protocol manggod ay balumta sa protocol una gyud ang kinabuhi sa ka magtutuo kung atong tanawon ang sistema sa protocol dapat ubos kita sa authority sa Dios. Nagkapaubos kita kaniya. Ikaduha, ibutang nato dito sa ato ang simbahan. Ubos kita sa authority sa gitawag nato pastor teacher nga magatudo nato sa mga doktrina. Yes, nagkapaubos kita niya na. Buti pasabot nga ang atong willingness sa pagtuon sa pulong sa Dios. Naghisgot ka na siya mitungod sa atong pagpaubos. Dili mo ka magkakaton kung dili ka magpaubos. Kung maghunahuna ka nga mas taas ka sa pastor, di ka maminaw sa pastor. Kaya naghunahuna mo ka nga mas taas ka sa pastor. Huwag kayo magkatunan din ha. So, ang protocol din ha, humility yun, genuine humility. In fact, kanang gitawag nga enforce humility o ang genuine humility. Ang enforce humility, naghisgot ka na siya may tungod sa kung kinsa man tong halimbawa sa the laws of divine establishment, magpaubos ta sa atong the laws of divine establishment. Kung kita anak, magpaubos ta sa atong parents. Kung kita estudyante, magpaubos ta sa atong teacher. Kung kita ibutan na to nagtrabaho, magpaubos kita sa atong employer. Kung kita asawa, magpaubos ta sa atong bana. Amo nang gitawag na to orientation, no? Authority orientation. And then, kung din hita sa espirituhanon nga kahimtang, yes, magpaubos kita sa gahom sa balang espiritu, magpaubos kita sa gahom sa pastor teacher, para makakaton kita sa pulong sa Diyos, magpaubos kita sa mga doktrina. O kung saan nakatunan na itong doktrina, nga naadiri sa atong kalag, yes, magpaubos kita niya na. Naadiha sa application of Bible doctrine in the soul, naadinha ang gitawag na ito, tinuod nga paglabas sa humility. So mo ka nang i-apply yun po na ito. Kaya dili man po pwede nga nakakana sa ito ang soul, ang doktrina nga nasa itong kalag, bisang pag nakakana sa itong kalag, kung dili na ito i-apply ka na siya, wala ka na pulos. Wala ka na sa silbi sa itong Kristohanong pagkinabuhi. Kinahanglan og unsa ang imong nakatunan sa pulong sa Dios. Mao kana, no? Kasi mao man ay muaghat sa sulod sa atong kinabuhi nga magkinabuhi kita nga uyon sa kabubuton sa Dios. Kaya di man gina mo supak. Ayaw ina nga kung puno ka sa balang espiritu, in fellowship with God ka, plus na kay Bible doctrine in your soul, ayaw ina nga musukwahi ka na, mutudlo na sa imuhag binuang diha sa imong kalag. Kung ikaw filled with the Holy Spirit, dili man ingon ana. Mumutibit man gid na ang balang espiritu mo, mutibit siya sa pag-apply nimo sa pulong sa Dios nga nasa imong kalag sa mga circumstances sa kinabuhi. O dinha mugawas ang gitawag nito application. Well, mga kaigsunan, wala naman tayo panahon o busa dinhin na lang sa tataman karon, no? Sa atong pagtuon sa arrogance skills. Actually, taas-taas kini siyang subject. Gisugdan lang nako din sa ato ang weekly nga Bible study. Kay sa simbahan manggod, focus kita sa kanang spirituality, no? Do portion mag-uban man ni siya kay ang atong pagkinabuhi sa kalibutan duha man lang gyud, either nata sa spirituality o nata sa carnality, no? Nata sa spiritual dynamics, no? Sabot nga dasig kita sa dihang espirituhanon kita. Kanunay natong gina-emphasize ka na siya ug unsa na to pagkinabuhi nga din nakasunod kanunay diya sa divine dynasphere. Kay kung wala kita sa divine dynasphere, wala man tay power. In fact, kung magatuon kita sa pulong sa Dios,
matag pulong nga itong pagabasahon, pagbasa nato niya na, magiging spiritual yun ang usa ka pulong nga imong pagabasahon. Pero kung mututok ka sa kalibutan, magiging kalibutanon po. No? So I just do hope nga masabtan nato ang pagkinabuhi nga espirituhanon, and then masabtan po nato ang pagkinabuhi nga kalibutanon, and then ang atong priority, unsa may priority nato sa atong kinabuhi, yes, ang priority nato nga mag-stay ta in spirituality, no? Kung nag-stay ta in spirituality, mao ka nang ang priority number 1 sa atong kinabuhi, mao ang pagpadayon nga pagtuon sa pulong sa Dios. Sa imong padayon nga pagtuon sa pulong sa Dios, sigurado kita, no? Sa consistent, basta consistent kita nga magtuon sa pulong sa Dios, maabot ang panahon nga wala nimo dahuma nga diay ikaw ning lambo na sa imong espirituhanong pagkinabuhi. O mao kana ang plano sa Dios sa atong kinabuhi, nga makakambot kita sa espirituhanong paghamtong, pero mao lagi na ang atong espirituhanong paghamtong na nakasuka din na sa atong consistency sa pagtuon o pagpaminaw sa pulong sa Dios. So, kung consistent kita, ang God's timing niya na Diyos may nahibalo kung sa kita maabot sa panahon nga di nagkatubo kita sa atong espirituhanong pagtubo, sa insaktong panahon makahibalo kita nga di ay tinuod na gid ay nga imong gihigugma ang Dios sa imong kinabuhi. Wow, once nga tinuod na nimo nga gihigugma ang Ginoo sa imong kinabuhi, well, intikan ka na. Kasi nag-start siya sa personal sense of destiny, sa dihang ang imong kinabuhi adunay tumong, ug ang tumong sa imong kinabuhi nga mao nga magtubo ka nga sa paghamtong, mo saka magit ka. O mo nang moabot ka sa personal love for God the Father, occupation with the Lord Jesus Christ, and then hangtod na sa imong pag-involve sa mga tao in personal love for all mankind. So sa imong pagpakig sandurot sa imong sikatao, mahibaluan na nimo nga kung nasa'y failure, well, kaya na mag-flows ang tao, bisag unsa pa nimo kasuod siya, yes, ang personal love, dali lang kayo i-apply kung ang usa ka tao maayo. Pero, limitado siya. Mao ka na nga kinahanglan i-apply na to ang impersonal love. Kaya ang impersonal love, walay condition siya. Dili siya magtanaw kung sa condition sa usa ka tao, kundi ang impersonal love, dependent siya sa imuha, sa subject nga adunay Christian's integrity. Meaning, nakasabot sa pulong sa Dios, gigamhan sa balang espiritu na kinabuhi siya ng espirituhanon. Kaya din hinasa tama ng ato ang pagtuon o mag-ato kita sa pagampo. Amahan na mo nga Diyos, niningatak na sa kagabhion, dako ang salamat pagdaig paghimaya anak kanimo, tungod sa imong kaayo sa among makinabuhi. Salamat sa imong grasya, sa imong gugma, o bani kami, samtang kinabuhi pa kami nining kalibutan na Father God sa among panaw nga Kristohanon, sa among pagkinabuhi nga espirituhanon. Father God, salamat gyud nga ikaw nagahimuno ug nagatabang kanamong tanan. Kining tanan akong ginatugyan, ginapasalamatan nga madawat, pinagi lamang sa pangalan ni Kristo Jesus, atong Diyos ug atong manluluwas. Amen.